Nabasa na nako ang uban nga mga story diri nga page. Ug nahimo tong rason nga i-share nako sa inyo ang akong kaugalingong story. Para pod ma-inspire ang uban og usab, para ma-express nako ang akong feelings towards a girl nga nahimo nakong estudyante. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Dylan. Dili na nako tinuod nga pangalan, pero mauna ang ngalan sa usa ka Korean actor. Kadto galing Angel Eyes nga K-drama. Ganahan manggod kaayo siya adto. Tawagon na lang nato siya sa pangalan nga Max. And we are both from Mindanao. Nagsugod ni siya atong nagtudlo ko sa usa ka private school sa Amua. Language teacher di ay ko. Dili gid na mao ang akong first choice, but I learned to love my job. Malingaw man pud gid ko sa mga students nga always nagapaminaw nako kung magklase. Ako di ayang lalaki nga wala gyud kasulay og uyab. Ilagi adunay kahadlok nga masakitan. Busy sab ko nga pagkatao maong wala gyud ko'y time para ana. Kulahan lang ko malingaw kay dili sa panghinambog. Daghan ang akong mga estudyante nga maduol nako. Kay dili man sila mahadlo, kay dili pa man kuminyo. Diha na po yung mga estudyante nga ni-confess nako nga crush daw ko nila. And I just gave them my appreciation. Kay kabalo ko nga sa una pa lang, bawal ang intimate nga teacher-student relationship. And aside from that, dili pod nako sila type. Naisa ka school year nga nakaingon ko nga lahi. First day of school usually, mauni ang time nga ang mga estudyante magpaila-ila man, diba? First year pa di ay si Max adto og she is a silent type of girl. Introduce niya, ingon siya nga, "Hi, I am Max. We just moved in here in Mindanao for almost a month. We came from Cebu. I am looking forward for new friends here." Ug naagay goosebumps after niya nagstorya. Fluent kaayo siya sa English. Ug pati ako na-amaze. I had in mind that maybe she came from an elite school in Cebu. O gambot nga no excited man ko kung sa ilang section ako magklase. Kanang feeling akong pwede palang permi ilang section na lang ang akong ginakasihan ba. Ginabay ang mga adlaw and I found out that Luz, one of my close students, kayig-agaw ni Max. Permi sad si Luz mag-share sa iyang mga experiences every weekend nga kauban sila ni Max. May isa ka time, I was tasked by our principal to attend a seminar. Sad ko gamay adto kay dili ko makakita ni Max. Murag na love at first sight gid ko niya. But I look for a way nga magka-text sanay mi kay naalagi ko'y something for her. Mautong gipangayo nako ang number ni Max kay Luz. Katikso nun, dili ko adto nga time. Pero nagpakalalaki ko. I-text ko, "Hi Max, this is Sir Dylan. I'll be attending a seminar tomorrow and would you mind taking a charge of the seat work?" Kuyapan ko adto kay wala pa baya ko kasulay og text-text sa babae nga akong giangayan. After 7 minutes, nitingog ang akong cellphone. Og hala, si Max nagreply. Nabuong na siguro ko kay nagpump og paspas ang akong heart og niingon siya sa reply nga, "Hello sir, yes no problem. I'd be happy to help you. By the way sir, where did you get my number?" O giignan nako siya nga gikan ni Luz. Mauto nga nagsige na mi og text sanay. Nag-ilhanay gid mig ayo and always nako mo text sa iyaha. And I was right. She came from an elite school in Cebu.
Nibali lang sila og Mindanao for good kay naaman sila yuta diriya. Gilabay ang mga adlaw walay na otro. Text na mi permi ni Max og mas nilawo ang akong feelings para niya. Kabalo ko nga dili sakto kay teacher ko niya. Everyday na ako ginapunggan ang akong feelings niya bisan feeling uneasy ko if magklase ko sa ilaha. Inspired ko mo tudlo kay naa siya. Kada uli from school mo text ko niya gyud. Forward lang good o godly quotes, pakapinag good evening sa last. Mo-reply po na siya and she told me that she considered me as one of her close friends dire. Og lipay na kay ko ana. Uso pa man ang autograph adto nga time, gipa-answer ko niya para remembrance lagi daw. Naabitaw na question nga, who is your crush? Though kadua-dua ko og tubag, gihuwat gid na ako nga kwaon niya ang notebook. She went to my office to get it and ask why daw walay nakabutang nga crush. Namugos man gid siya og namahala ko adto. So I wrote, Miss M. Og pag-abot niya sa ilahan, ni-text siya kinsa daw si Miss M. I-promise po siya nga dili daw siya musulti. Og I replied, okay, since you promise, M stands for Max. Murag gid kog tala-tala after na send kay I was hoping na buang ang network unta para wala niya ma-receive. Di-reply bitaw na siyag, oh, the same name as mine, sir. Asa na siya karon? Pwede ba na ako siya ma-add sa Friendster? She was second year ato nga time. Og ako lang siyang gireplyan nga Max. Ikaw na. Dugay ra Max. Ginapunggan lang na ako kay dili pwede. And I hope nothing will change. Friends lang unta gihapon ta. And please, ato lang ning itago as a secret. Naturiring na gid ang akong utok adto kay ni-reply ko adto. Gapaso-paso ko sa kwarto o ganang pareha bitaw sa mga salida. Nihunong ko pag-reply niya. And she said, really, sir? It's okay. It's our secret. Thank you, sir. After atong confession, ginatry gid nako nga dili mahalata sa uban. Ug magtagbo mi mo greet siya good morning or afternoon, sir. Musmile ra ko. Gupahan kaayo ko niya gyud. And one night, ni-text si Max na ako nga, sir, maybe it's now the time for me to confess to. Crush pod ti ka, sir. Maybe because sige tag-text. Sweet magud ka sa ako, sir, and ikaw ra ang laki nga ginapa-feel sa ako ang special ko. And don't worry, sir, because I know nga dili pwede. Good night, sir. Ni heart-heart ang akong mataoy. Abi na ko dili kiligon ang laki. Ako yung nakisa ng akong cellphone pero dili ko bayot ha. Laki ko. Nagpatabang ko sa iyahang mga close friends og hatag og chocolates everyday. Sent og sweet messages always and after a month, niyas na gyud si Max. Ni-promise me sa matag usa nga amo lang itago ang among relasyon. Ibasin unyag, matangtangan ko og lisensya. Nagbula-bula ra ba ang akong sip-on og answer sa exam. Gitago na mo sa dugay panahon ang among relasyon ug in love gid kaayo ko ni Max. Siya ang babae nga gihatagan sa mga first times. Tiglaagan mi sa ilaha pero uban ang iyang mga friends aron dili halata. Permipad na ko siya pasakyon kada uli if malabyan na ako sila kay magbaktas raman sila pauli. Hinayra ang akong dagan kay gusto ko kauban mi og dugay. O kagi moves pod panagsaba. Fourth year na ato si Max. One night, murag lahi ang atmosphere sa balay.
Wala mo tingog ang akong mom pag-abot na ako o pagsulod na ako sa kwarto, ni sulod sad si mama. CPA day ang akong mama o nag-teach sa isa ka university. Ingon siya, "Kano sa nagsugod ang imong kabuang daylan? Be professional. Amping ang imong lisensya o buwagi ng bayhana. Wala kay makuha niya. Pamili gani po og kaedad nimo og naanay trabaho. Stop acting like a kid because you are not anymore." Mura ko gisulod sa freezer adto. As in wala ko makalihok. Giunsa sa akong mama nga nakabalo siya. I was scared of what would happen to Max and to my profession. Wala na ako giigdan si Max about sa nahitabo og nagpadayon gihapon mi. Always na lang ko ma-stare sa iyaha after munaog sa motor. She noticed that I was different maong ni text siya asking, naunsa ko. Palimong-limong ko kay dili ko gusto mawala si Max sa ako. Siya ang akong kusog. Ni-absent si Max sa among anniversary ug nitawag ko niya. Ingon lang siya na sakit daw siya and I went to their house that night. Gidala na ako si Luz kay bisag ni grad na siya, naapaman ko'y number sa iyaha. Nisugot ang iyang parents kay lagi, Luz was with us. Kabalo di ay si Luz nga uyab mi and I gave money to Luz para mutan-aw siyag sini alone and aron sad magkastorya mi ni Max. Mautong ni adto mi support. Presko ang hangin og I hug her and said, "Happy anniversary, B. Let's be strong. I love you, B. You are the first and please be my last." Og ako siyang gikisan sa forehead. Atong nagtanaw na ko niya, nakita na ako siya nga naghilak. Na-feel jud na ako nga naay lahi ni Max. Niingon siya when naghilak nga be, "I love you. Need ta magpaka-strong but we also need to go on our separate ways. Fate will bring us back together soon, be." Mura og gibitad sa pirana ang akong tiil sa kasakit sa akong nadungog from Max. Nakigbulag si Max nako sa among anniversary. Giignan ko niya nga akong mama daw kay ni confront sa iyaha. Maudi ay nga nakigbulag siya nako. Ang bae nga akong gihigugma. Wala maangayi sa akong mama. Do wala ko ni sugot nga magbulag mi ni distansya si Max sa akoa. Dili na pod siya mo sakay og inig uli og dili mo na mo text per me. Maumusta lang siyang taman og nagbahad ang akong mom nga itugan sa principal if magsigi pa mi. And on her high school graduation, I had mixed emotions. Happy kay ko sa iyahang achievement kay valedictorian man siya and sad for the next school year. Kay dili na nako siya makita sa school. Bisan wala na mi adto time, I still greeted her and even gave her a gift. Gidawat man sad niya og abi nako ga dili gyud. Mautong gi-confront na ako akong mama about it. And she kept on insisting nga dili si Max ang ngayan para nako. Ambot kay murag nalain ko sa akong mama, pero still mama gihapon ako siya. I spent days, months, and years na sa Facebook na lang halos makakita ni Max. Kay gaskwela na siya og college sa syudad. Magkakita mi usahay sa church but hanggang smile na lang mi. And if mo text ko, always siya busy sa iyahang studies. Gilabay ang mga tuig, updated gihapon ko ni Max. Kay sige ko pang stalk niya sa Facebook, ug nabalansad na ako from Luz nga naay suitor si Max. Nga naa sa barko nag-apprentice. If mangutan ako ni Max, ignon lang ko niya nga friends na daw sila.
Murag na bugnaw na gyud si Max sa ako. Wala na sad kaayo ko magtingog-tingog sa akong mama og tingog lang if unhan. Dugay kaayo ko wala makakita ni Max og gimingaw na kaayo ko niya. Pero akong gikaya ang mga days knowing bubalik siya nako like what she said, nga fate will bring us back together soon. Maura gid na ang akong gipanghawakan. Nibalhin ko og public school after 2 years sa among breakup ni Max. Og sa tunga-tunga sa school year, our principal introduced a new faculty member. It was Max. Nalipay kaayo ko nga kauban na mi sa work og maybe this time ang naa sa akong hunahuna. She introduced herself. I focused my attention to her like the ila-ila person way back then. Good morning everyone. My name is Ma'am Max. It's a pleasure to be assigned here. I was not expecting that Sir Dylan, my mentor in high school, is my colleague now. At least, I have a friend already. I'll be handling English subjects and see you around. Hala no? English teacher di ay siya, parihan ako. Anisamot ko kahapi kay wala gihapon mautro ang iyang family name. Napagyoy, Chance. Gi-acknowledge pagyud ko niya og kaila pa day siya nako. Kikiligid kog balig 3/4. Kauban mig seminars, meetings, and pariha mi advisor sa school paper. Naagyoy mga times nga mag-uban mi ni Max. Casual lang ang among conversation og ma'am and sir ang tawagan. Friends lang gid mi og sometimes ma-open kog topic about our past. Permi man niya paggangon oy. And one morning, nagkadungan mig abot sa school. I greeted her, "Good morning, ma'am." And she replied, "Good morning, Sir Dylan." I added, "Let's have a meeting with the writers later. Can you make it?" And then gitubag lang siyang, "Yes, I'll be there. See you later, B." Ambot oy nga nung nakasulti ko adto niya og iya kong gikumuan sa iyahang right hand. Pero bisag ingadto, gikilig gyud kaayo ko. In love gihapon kong Max nga akong co-teacher karon. And I was thankful nga DOST scholar siya kay dali siya nakasulod og work. Magsige kong laagan sa faculty room nila nga female teachers kay naa si Max. Usa ka adlaw ana last October 14, 2016, naay nakakar nga niabot sa school. I was thinking nga mangita ang laki sa among principal. And oy, nagdala magbulak. A teacher came out from the faculty room blindfolded and was guided by some teachers. It was Max. Grabe ang kakulba nga akong na-feel. Gitangtang ang blindfold ni Max og nakita na ako ang lalaki nga niluhod og nagpropose sa iyaha. Nihilak si Max og gihug niya ang lalaki. Gikumot ang akong dughan sa akong nakita. Engage na si Max sa usa ka seaman ug nihila ko inside sa faculty room. Ako'y last nga teacher nga niuli kay gasigi lang kog hilak. Last December 28, Max texted me nga pwede ba daw kong mukanta sa ilahang kasal. Kamao masad ko mukanta gamay god og dugay kay ko nakareply. I contemplated everything and I decided to say yes para ma-feel niya nga okay ra ko. And suportado na ko ang iyahang happiness. But deep inside, I was not and until now, dili gid ko okay. Ning tubag ko yes but with a condition. I begged for her to talk to me privately. Last Monday, we talked in a restaurant. Pagsulod ni Max,
She's the Max whom I felt in love with years ago hangtod karon. Ang high schooler nga nahatagan sa akong love. Ang girl nga wala kauyuni sa akong mama. Guwapa kaayo siya sa iyahang gisuot. And then she said, "Hi sir, naka-decide na ka sa imuhang kantahon." I held her hand and I cried in front ni Max. Be, what if okay ra si mama nimo? Minyuan ba ko nimo? What if okay ra ang tanan na nato karon? Makigbalik pa ba ka? Giingunan ako while crying and she pulled her hand saying, "Dylan, salamat. I am so grateful that your mother didn't like me or I became what I am now." Paul was there. He was even the one who comforted me after your mother confronted me. I am sorry if fate brought us together with sadness. Kabalo ko sa pinakauna that I will never be the right girl for you. Naghila kong duro sa iyahang istorya. Walay adlaw nga wala ti ka gihandom be after ta nagbulag. Sorry kay wala ti ka gi-fight. Ako ang laki nga dili deserving nimo be. Talawan ko. Gibuhian ti ka sa ngato kasayon. But you have my support be even if hurts a lot. And that was the last time nga nasolo nako si Max. I am planning to enter priesthood next school year ug mag-practice na sad ko sa akong kantahon sa kasal ni Max. How I wish ako ang groom. To you, Max, you will always be my bae. Thank you nga gipa-experience ko nimog love. Ayo naman to, gikilig kog suway. I hope Paul will take care of you and love you sincerely. Best wishes ninyo ni Paul. I love you and goodbye, Be. Thanks for your time, readers. Oh, please include me in your prayers. Fight for your love kay dili lalim mawala ang tao tungod sa imong pagkatalawan. God bless and more power, avid readers. Sir, AB English, Mindanao. Ug karon, ladies and boys, mao kini ang response ni Max sa confession ni Sir Dylan. Ako di ay si Max. Isa sa ako ang mga friends nag-ingon sa ako about sa confession ni Sir Dylan last month. She really kept on telling me nga basahon to And she even gave me the link. And I guess she was forcing me to spend time to read it for some personal reasons. Bago lang, since I had a little time, I opened the link. And when I was reading the very long confession, there was really something in me, especially atong nabasa na ako ang line nga, "I am sorry if fate brought us together with sadness." Those were the words that I said to him the night when we met at the resto. O gusto lang na ako i-clarify sa inyo ang uban ni information. Kaysa pagbasa na ako sa comment section, daghan na ang nalibog. I need to consider his feelings while typing it. It was not 2 years after we broke up when I became a teacher. When I was assigned at a school where he was also assigned, it was 4 years after our relationship ended. Na-assign ko at the middle of the school year, kay na ako'y na-encounter nga difficulties sa akong exit clearance.
Nagtrabaho ko sa usa ka BPO company after graduation. In ato nga time, the school needed an English teacher. Even dili gid ko English major, I got English subjects in my teaching load aside from math. And we all know nga if DOST scholar ka, i-prioritize gid ka sa government. And I hope everything's clear. Sir Dylan was a very caring and loving boyfriend. Suportado gid ko niya sa tanan nakong mga pangandoy. We even had dreams for our future like our ideal family, house, car, kids, business, ug uban pa. And I thought that everything would turn into reality. Gitry gid na ko ang akong best para i-fight ang among gugma. It just happened nga busy gid kaayo ko sa akong pagskwela ug thinking all his mother had told me. I was so busy proving myself to be the deserving woman for her son. She confronted me with all the negative words nga iyahang maingon sa akoa. And meanwhile, Paul was also busy comforting me. Ug atong giignan ako si Paul kung unsa gyoy nahitabo. Sige gid ko gahilak. Sige ko gahilak because Sir Dylan was my dream guy. He was my daily energizer. He was the reason why I did good in my studies. I could still remember the first time we met. The day nga nahimo ko niyang girlfriend and the day nga nag-ingon kog goodbye. Sir Dylan, dili to nimo sala. Sala to nako, sir. I let your mother ruin our love story. I could have preserved enough to continue your mother's negative comments about me as my motivation. Pero gitry gid nako, sir. Never did I expect that while I was busy proving myself, my world jumped into another planet's orbit and started to build another. Dili ni nako tanan maingon sa imuha nga mga storya bisan pa nga sige tagkita sa eskwelahan. Because if I will, I am pretty sure that the conversation will turn into a moment of silence. Kay kabalo kong muhila ko ug ihag gyud ti ka. And yes, I am engaged but I couldn't deny the fact nga gimingaw na gyud kaayo ko nimo. I could still remember how you treated me as your princess. Sir Dylan, kailangan gid kaayo na ako mogamit og Facebook para maingon ni sa imuha. Salamat kaayo sa tanan. You will always be remembered and you don't have to worry. For I don't have any hatred feelings sa imuhang mama. Girespeto na ako ug I salute her for guiding and teaching you how to be a good son. I am sorry if we won't be able to fulfill our dreams, Sir Dylan. I am very sorry if I was insensitive in requesting you to sing on my wedding day. I personally am taking it back. Thank you for letting me experience a roller coaster type nga relasyon. You and your mother made me a strong woman, sir. There is a saying goes, first love never dies. I strongly believe in that and maybe wala ka kabaloan na. Ikaw ang akong first love, sir. I need to admit this that I love you but I love my fiancé more. I will always be praying for you to find your new ideal woman who will be with you to fulfill your dreams. Kudos, Sir Dylan.
You will stay forever in my heart. Fighting. Your first girlfriend, Max.